Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Personal nga mitambong ug naghatag og pamasko si Vice President Sara Duterte sa Davao City isip kabahin sa tradisyon nga pahalipay sa taal sa pamilya Duterte. Usa ka tinuig nga kalihukan sa pamilya Duterte ang pahalipay sa taal. Di naghatag sila og pamasko, lakip ang mga food pack o gift certificate alang sa mga residente. Bisan bisperas pa lamang naglinya na ang mga Dabawenyo, apil ang mga naggikan pa sa kasikbit nga mga syudad aron makaapil sa maong pahalipay. Gibana-bana nga kapin 2,000 ka pulis ang gipahimutang sa lugar aron masiguro ang kahapsay ug seguridad sa kalihukan. Kini sa namatong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tangtanan.